Hi, maayong buntag sa tanan. Karon manghugas kog plato kay gabi wala man mahugasan nako. Pagkadaghan. Mga hugas. Hugas yung ko ka ng matag adlaw kay man. Nabuo man ni gabi kay wa man kahugas sa panihapon. Na siya nga. Daghang hugas ng kanan. Ako'y mga pato, magpakuha ko sila sa meron. Agoy, ginuha ko yung mga pato. Di ako manghugas, kaya limpyo mo na siya nga tabay. Di naman po ko maliguin niya. So, clear kayong tubig, ha? Clear kayong tubig. Hindi akong balikan og sabon para yun maklear. Kaduha o man ako pag sabon para nindot. So, kaduhan ako na nabon. Para nindot yun ang sabon. Oh. Namulutaw mo na yung baso. Kita ang multo ang baso. Ay, napoy baso nga makuan. Maunlod. Kani among Tupperware is duha na lang kabuk na habilin. Kuan, asa nang duha. Kana. So, kikaduhaan na na ako. Kuan. Karang. Sudugay kaayo mga blining mga tindahan nato dili ang uban. Imbes palit kong bugas kaya maglungag sa pamahaw. Wa man. Ang akong katurang bahaw mao'y diinit. Kinahanglan dyan siya nga kaduhaon ako pagkuan pag sabon. So ang akong gamit na sabon is kanirang balita. Pwede katong blue, pwede white, katong solid, pwede po ito siya. Then pagkahuman is mamisbis jud kuron kay init di kaayo niya gahapon init is wala na po sila katilaw o kuan. Mga silhigon patindaghan na. Dayon, pagkahuman kay muadto ko barangay unya kay naman may seminar sa mga LGBT tapos maghimo man sa resolution si kapitan. So kinahanglan na jud ni mag-attend mo nang sayo ko ni mata karon. Wala ko may naman sa kong sudan.
Murag natulog pa siguro ang mga silingan. Murag na nga tulog pa. Although wala pa na ko kakapi. Pero magkapi ko niya. Watch kayo magkapi ko niya. Og taon. No, paghadaghan ng trabaho good. Ano siya yung mga trabahoon sa mga pobre. Siguro ikuan doon ka ng hugas sa mga pangdato nga yana ra. Human na yun ba? Pagkahuman is dungaga na ito ukuan kani hilo good siya. Labi raman niya siya wala mahugas siya. Anak kani mga kapawa yung mga baso. Mahal din ang mga baso. Ay unya, may mga pi. Kaunan lang. Pagtanaw mo sa baso, mahugaw, unya, mga pi ka. Muli ka kaganahan mga pi. Kailangan din galito din mga baso, mga sabadila. Ay, once limpyo, obi. Lami ang gagan, tawuhan. Limpyo sa ayo. Diba? Super clean na yan. Walang iba ka. Wapak ayo. Wala naman na siya manghugas. Dali naman kayo na siya. Dumasok naman na. Anak na siya. Dahil pagkahuman nabutangan ako ng tubig. Anak. Diba? Dali naman ang paghugas. Once nga magtulog-tulog mo yung hugason, mudaghan yun ang mga hulugason. Ikaw hugas, ikaw hugas, ikaw hugas. Kailangan aksyonan di ba ang hugas eh. Ang isa, dili mang hugas. Dayon ikaw, nagtapol-tapol kag panghugas. So, mas mudaghan ang hulugason. Mana, hindi na. Thank you. Mamainit ka na, mga pinata. Syalan, oh. Ito man sa Indonesia. Dali biya po na kumpleto atong adlaw og way kape. Walay coffee, di ba? Ano po uban ganahan katong Nescafe stick sa din brown sugar. Pero ako akay kani kaya Syalan, 5-in-1 man ni 3-in-1. 5-in-1. Unya dumog taning mga kuan, mga bitbitunon kadaghan ba ni manilig pa. Ay pinahalan po dito bes-besan ang mga bulak. Ay magpagulbol ba na sila. Pa nagtubig. Na. Aray.
Dayon, pagkahuman ani kay namin may seminar unya sa Barangay Hall about sa LGBT Pride Month. Oh, ayan ha. 10 kami napili dito. 10 lang. Asa ka shout out kay Angel Fisconis nga naa karon siya sa Maynila. She's always watching my YouTube channel. Salamat kay Angel Fisconis. Ayan. Lagi po siyang nanonood sa mga ina-upload ko. Simple lang pero simple living. Okay, mamaya upload ko ha. Karon kay ako na po ning pambisbisan. Kay 2 days na ni sila wala bisbisi. Oh. Muraga uga na ba? Muragi quarantine magtulo ka tuig. Kay uga pa sa gadala sa vlog. Kung kana siya ato aning bisbisan niya. Ayaw ba ka nag-video ko? Ay sige siya. Wala ang isa katanong din nindot ba ato ay giibot lagi ay. Isa mo tanong ba? Adiri oh. Yung kabayo. Bayo, nako. Ito may nanguha. Ang tanang gani ko kinsa ako ko pangutan. Ay, wala oh. Dako lagi unta to. Bulak ang kabayo. Panghatag mo siril ma. Basta nindot kito siya nga bulak. Okay, ako ang sa na matong kuha. Wala ay, giibot, giyabo ang yuta. Ay, takuan, imported kayo. Ugman na, salamat gid kaayo ha. Dahil manilhig ko. Ayan, daghang kay salamat ha. Ako nang i-upload karon.